Justin? Yaman lubot na ko ah! Lah, Gonson manis pastor. Kabulingit naman na, ningon man nagbata. Justin? Ay na kung pagtago-tago na Justin? Kabalo ko ba? Pasagbot-sagbot na ka niya. Uli nagbalay ba? Justin, bantay lang ka. Una lang ta karon. Nah, naunsa manis pastor wa naman na maon eh. Istorya man lang siyag. Siya lang isang may kauban eh. Wala gina na mao ba? Ang tanan nga nagbinuang sa akong anak sa panganod na mo taman. Nganong gitaguan nyo si Justin? Wala gid na maon is pastor ba? Istorya lang hangin. Nag-leaking na ni ba? Pagkita sintro ni. Wala good na oh. Sige rag yaw-yaw kauban. Sige rag tanaw ng baglutan. Justin! Justin! Uli na sa bulaitin ba? Dimingaw na ra ba ko nimo? Mao nay balos og gapnod sa kinabuhi ni pastor karon. Tungod kay gibihaan siya siyang anak. Kay nalulong ni si pastor siya mga klase-klase nga mga bisyo. Isa ko nga biktima nga gitikasan sa sugal ni pastor sa una. Awas, katulong na akong kamot. Musaybit ko be. Na may dayo atong sirungon ni be. Pero kay inyo man kong paib nun. Okay ra. Kay wala may nakaila sa kuha diri. Gusto mo og pangwarta nga bayo? Ano man ako? Ako'y bahala. Oh, sige. Oh, ikaw na ha. Di ba? Ana lang kasi na away na. Dira na ni. Unsa may inyong highs dia? King Queen. Oy, King Queen wala na. Irok na. Sige, imo ha. Imo ha. Sir kita Oy, Jesse mo ha. G. Ngi butang na yun. Para madali ta. Oh, wala na. Oh, piyat alas oh. Oh, piyat alas ko oh. Justin. Mao nay dapat ni pastor. Tungod kay daghang kay kag tawo gipangtikasan sa una. Nagalagad ka sa katawhan pero hugaw ka sa realidad. Mao ni dapat di sundon sa katawhan. Usa ko ug nailad og nabiktima ni pastor. Uy, yamat. Unsa man ang gikuot ni pastor sa sako? Wa na si pastor. Adis-adis na. Liki na. Samot nagkaliki yun. Nagtuo kag di kumubalos nimo pastor. Nga imo kong gitikasan sa una. Karon kay nangita kasi imong anak, bantay lang ka. Pa! Justin! Pa! Anak ko? Justin? Si Justin man ni oh. Justin? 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 Yamat lubot na ko ah!